welcome to our vlog. Madungwa mo tingog. Charot lang. Guys, mga onami actually gay na namin nagkuno. So, ang atong pagkaon karon is kani watermelon, nga yellow, whatever you call it. Charot lang. Tapos pan balor balor 50. Parang tigkatawan ako. Tapos nag-fried rice ni kita ba siya? Nag-fried rice mi. So, ano na siya actually. Wala mi nag-diet. Naapoy gatas dahil ang kape. Gawa sa kape. Sadan. Kape ang suludan niya. Kape ang sulod no. Sumuro to mga on mi. Kaya ako na i-forward unya dahil pag mga on. Saba may extra pa. Napa mi palaman. Tubig ay. So mga on mi. Bala mo siya. Ano din ba na tumakinig ko ba ng isang buwan? Hindi ko sure. Wala kalimutan kapag wala tong sleep. Hindi na. Para mas maluk. Ikaw ba? Sige dahil. Okay, tanong. Wala, parang dahil. Alamig kasi siya nasayang oy. Ano siya? Kani. Wrong day gapon ka. Ano man? Dapat na. Tago lang ako. Libit. Char lang. Ay, shut up. Yan lang, we're learning. Charot. Ito eh. That lang. Kabalo ba kaya? Upload na ko sa YouTube dahil. Kaya. Is mong dili gamay klaro ako nagboy ba? Tunga ta. Ya. Ya ka. Hindi yan. Naan to guys. Ngaon ta guys. Actually flower ako rin napita no. Do you think mahurot naman yung melon? Ako na matubag mo rin mahulot alo na. Pero maluoy mo ko naman si Marlita ka matingnan. Hay. Dapat maluwag ko sa ako. Bilan ko mo ako na. Butang. Pag kagmay naman rest ko dyan. Pagkaon. Gamay pa mga na. Murag. Mahurot ni may mga nga bahok. Tao man siguro na. Bahog yun kay. Dito. Ako na nga bahog. Una kayo ibawag ni mo. Yun, di kaya nga kunarot na yung una nga bahog. Uy, imo ka ba nila sa lubot? May nang paggamit pa kanya eh. Ay, lang. Kasi nang mag off. Isa sa bago. Guys, magamit sa may plastic cups karon ha kaya. Sayang mo gud uli na magamit kami raman sa diri awa masad hindi masad na mo ilabay bisag asa no. Uy, absolute dai among tubig, bigay ni mention lang. Dai tubig. Unang tag 25 ito na niya. Tag 50 gud na. 50 na, original pa na. 25 na na, i-refill. Aw, gi-refill na. Gi-refill na lang dai among tubig dai. Ayan, pamukin dyan. Nandukan. Ay, naglibog man ko kung sila nahon ka. Ang paano kami yun? Hala ko dai. Sige lang kay maginaina naman tagkaon no. Sug na ra ba ka ng mga panahon na. Feeling na ko eh. May tama pa mataas dis mga on. Lain yung way signal no kay. Wa mo ko signal burn out dahil 3 days darkness siya nahitabo karon. Actually, kaya bagyo nga si Udit ba gahapon na siya. Nilabay siya diri sa amo gahapon. So ang date is December 16. Nag-half day rami sa office gahapon. So nilabay ra siya. Pero in fairness way nag-usugid kay gihapon ang hangin diri ano. Tapos
Atong pagkagabi nay signal ang kuan smart. Actually ang globe nawala buntag paghapon tapos so na mo ko smart talk and text. So ako siya namin yung signal pero pagkagabi mga around unsa tong orasa oy mga alas 9 man siguro. Ay no, alas 12 man siguro to basta kay pag mata na ko alas 12 kay wala na yung signal na sa dang smart. Hangtod karon wala pa unsa nang pitsaha. Sumuot to mga unta guys. Mga tagpan. Makita man daw ko ano. Mga paa. Kinabre naman ng ato. So, kinamot. Ambot say unsay sinusyal na kinanan sa pan basta kay akong hibawan inani man niya usahay do dahil sa gatas. Ay social. Sa social na kinanan sa pan guys. Madungo mo siguro no. Oh, ambot lang kung kusog ang mic dani. Ito mga tinulon ba? Hmm? Ito mga tinulon ba masukod gid nila ba unsa ta kabulaos? Oo. Kanang among fried rice mga tunga sa kilo ni siya nga bugas. Tunga, mga tunga ni siya no. Nana siguro. Mga tunga sa kilo, kami ra duha. Mo naman mo na pag pinagay na. Ni pag nag-live ta sa tuwan ba live diretso gid live day ba da? Lagi ta signal. Ang signal oy. Ay ako ba yung title dali ni Anday kay mukbang ug melon. Milon ba din ni pan apil pa fried Pan ug rice. melon mukbang fried rice. Bitaw kan? Simple kaon gid siya guys no. Kaya gihapon ang epekto sa wire signal no. Wire signal. May gali lang jud na yung kuryente ni balik ang kuryente. Ana ko sa first set. Kumagatas. Hindi ka magatas. Ano man? Nga siguro before tulog. Next one is this one. Tadan. Melon. Uy. Sarap. Melon. Pinakalas na ko na milon panghimagas man. Melon lang. Napay space. Dai duha ka buka kung kaon na star bread. Masad ko kuhan. Nuruton nim ha. Huwag ito nagsabot nga kuan. Magdali. Ako kay maboard ko kaon mo hinahinay. So dinalian ako kaon. Bulaos kay ko. Tanan ni mo gipalamanan. Dili tanan kanilang duha kay basig di na ko mahurot pod. Ang inyo bang melon, inyong ginakaon ng liso? Di na ko gyud nakaon dai. Asa amo ah. Ako pa dili kay feeling na ako matukan ko. Katong red, katong mga gagmay, mga baby mo kaon. Ako itong maapilog kaon, pero mga itom. Pero kani bitaw nga melon no? Tawa ba? Itong tanan iyang kon, wala siya nga itong mga baby itong mga puti pa bitaw. puti no. Itong kay siya mga kuan tanan oy magmahadlok masad ka mo tulon no. Mga kuan kinangin ako di ba sa. Lain man sa milon Focus ay. na. Bata. Naku party. Bakit mo di ka noodles ito? Magtanghon lagi ko. Tudan. Pansa ko. Tadan. Uy. Charis. Anong nakay pa effect nga? Kaya mo focus bitaw siya sa tadan ana pila focus palaman chicken spread by Lady's Choice. We are ladies so we choose this one. Tadad. Memory full na ko oy gatuli isa lang. Record pa na siya na namin. Recording. Okay.
Tama sa reklamo siya. Hmm. Ito pinimukbang. Kabantay ka na namang mukbang ang mga Korean ba na sila? Hindi lang mabulingit lang dagway daw. Mabulingit mo? Hindi mo dagko man kanang dapal. Di man basta-basta lang dapal. Ay, makabulingit tayo. Dahil ako yung dapal dahil. Pula-pula ba na pagkaon? Ay, marami mga ginagmay diri. Pero lang ko. Hmm. Lamig gila ito. Aka ni siya. Kami na, mukbang dapal-dapal din ba? Kasi nga na to. Dapal ganina na mo dapal-dapal. Wala kang dapal. Tit mo yung sapin tayo mo ha. Pakit na. Ang lain ka na. Ano nagalit mo ba sinok? Alam, doon ka na may kahuit ba? Try na ako pa. Natukan pa lang ko dahil. Try na ako. Try na ako duha ka ngayon. Paan ba niya? Pusukan ako dahil. Puri butod. Hmm? So basta-basta. Basta-basta. Di ba mukbang? Di ba magtimok na? Magtimok ang taday. ASMR. Mukbang. Pula. ASMR ang hindi lang pero itong sound lang ito. ASMR na mukbang. Pero pag food mukbang lang, pwede ako timping. Tamis kita siya. Hmm? Tawaan kita. Hmm. Kabalo na ka sa i-comment. Mama witness siya, bisa gabi. Nga. Hindi, ikaw sa una. Ha? Sa GN ba? Bapag na ako magkaon, ikaw na sa dugpuan. Ang gito ba, adong na ako, wala, anong gawin? Muna siya ikaw sa una, nag-gagol din. Abi desi mong mama nga di pud kay na karon. O ni minimize na yun ka karon. Para sa una. Mo na sa una kong ginanan. Siguro day basta. Pag ganahan mo gusto kong kinanan karon ay. Pero no kay happy kay po sa mga kinaon dito nga. Ay gali kay Lo. First sign. Gracias. Loy, napay space. tapon tay premium no kana ipakauna to ba na premiuman nito dayon sa pila tong kuan. Yan, i-premium kay pagkaon sa kabila ko. Kangilan ko sa kanila. Mapugot pagkaon ko wala tay kuan. Dahil na i-contest sa kuan dahil ba? La barf dahil nga o dumbaan na ikaon sa kanang ilabi itong bilao dahil mo apil ko dahil. Wala man na day. Hmm? Na day. Basin lang. Lain kay kung atumang kontra mga laki day. Bye, tanan. Dapat tay kategori nga wala labot laki. Bye. Aw, laki. Bye. Gani, laki. Pero ako maapilan ako bala di makadaog sa makakaon ko Gani. dali. Ba magtutukan diha ah. Ako maapilan. Maugani ako ha. Mugay akong toyo gani. Balik di ka daw basta na makaon libre babong. Hello, makapan
maningot dili ka uno ng inani no, di makasabot mong tiyan babugnaw na init. Singot uy. Uy, sana mong day. Lus pa na to dia, uy. Wala man ang tay ka chick. Luspad nga nod man ulit na. Ato mong chicks, dapat din nagbutang tag-tintri para murag tag mga kuan ba. Ay naman ko kuan. Sada ka tong lipstick, lips no. Kuan ba ka ng original Lago nude? ako alay day. Di lago mako day. Tanawa. Pikim siguro kag mata. Dako makag lips. Munang di ka siya mo color ako, gamay man. Naday na naday. Maklaro mo sidings ba? Wala mo kang Pero tidings. parehara. Imo man, di man ako. Ako adjud ko. Sinangkit ko sa idea ngayon na eh. Kabalo ba kang mag-lip liner ko sa'yo now? Namo ka lip line. Naka-lip line? Sa una, magamit ko. Lagi ito ko day. Hindi, pero lagi tao din at sada kay lip line day ka nang as in di kita per. Naka classmate tay. Pero i-mention kaya ito ba na i-post? Pero naka classmate uy. Sada ka siya lips day kinailin niya. Pwede yun koloran kung gusto siya. Pero imo pwede naman ka magkuhan ako, wala man mag lip line ko, wala naman puro na lip line na makitaan. Mag-liner ko sa una day. Mas mag-order pa ko og lip liner kaysa kilay. Nanong wala na magkaroon ng lip line? Magawas na ba ako ng bisag wala lipstick, no? Sa una kaingon ba ka red imo la. Red, maroon gina day. Red, maroon, dark gina, something dark. Nude. Kana siya, nude. Except lang yung pink. Nude, daghan kong nude gihapon. Naapon siguro, abot to dire. Daghan kong nude, no? Nga anpe ko nimo karaan ang sunod. Maka-nude ko or dark. Dili gid ko pink. Sukad pa na. Ang bagay sa pink manggod sad nga lips kay ang lipstick ka na pong lipstick ka dili bitaw bulagom day. Ag pink ta klaro magyapon nga natay lagom-lagom. Dapat i-dark ayo. Dili ako kay mag... Yapon. Sada man siya, lipstick ka, una o ka ng nude. Brown. Nude, tapos pink. Mag-color ko pink, pero di ko lang sa kunang mo ko si Nicki Minaj, yun. Di ay? Mas labagay na sa imo kay puti, magkagnaw. Hindi, yun. So, yun akong tanaw, yun, igid ko. Nauso ba po tong ang magic lipsticks ba? College ko. Magic lipstick mi sa AB. Avon, Avon. Hindi ko Avon. Pait. Nakagamit ko sa Avon katong puti. Na magic lipstick. Yan, puti. Taga man lang puti. Color. Color ang epekto. Pero sa AB, joy ko. Nadugal. Mahal naman ang ibi, no? Tinuod lang gito ibi. Ibi, gibaya pa na ako mga lipstick. Ibi naman gigog ibon daan. Sa una naman ko. Ako sa una, joy ko Avon, joy ko dahil kay Dilebe ako. Ay, nadilan na ikaw. Napagay ko card. Si mama, pero di mo ko pang lipstick pa sa unang panahon. Nag-lipstick sa ko. Sukat, trabaho naman. Nagsugod. College pa ta kay. Baka pa lipstick ta di, permi ay. Mag-lipstick yun ko sa... nagtrabaho naman ko before ko nag-eskwela o padayon, no? Kuan. To nagtrabaho ko sa warehouse, day. Di ako sud lang sa guard kung what may lipstick, day. Kaya more doon with mga patay sulod. Halos pa daw kayo. Mga lipstick yun ka. Mga blush on, mga lipstick, mga kilay. Tao yun ka pag sulod. Mga dayon to, hangtod nga na-adapt na ako siya nga masige na ko pang lipstick. Sige na jud ko pang lipstick, pero sa una jud ko lang kong lips. Parang Normal naman na. akong palibot ba lip liner na ako ba? Normal naman na. Kailangan gid pink ang lips. Pero aray ko, sulus kito. Ka-cute ani atong lagom na lips. Pero dai, kuan, Proud Anang- pa kaya. atong nagtambay ko sa balay. Wala jud ko nag-lipstick. Nibalik ang kanang murag smoothness ba siyang Pero na nagintay ko ano normal na gid siya. Sa bata pag ko makakita ko song lipstick ni pink, wag isukad ni pink. istorya ng milong kanawa dai.
Nakaon to kasi kusog mo kaon ngon niya. Feeling na kay ako. Ay daghan kay pud imo nakaon. Taga na ako day. Pwede naman ito mag-isip sa kaya ito naman na i-forward. Hotdog na to ni ha. Nahilom na lagi ta. Wala kay lain topic ya. Kasi na signal tay. Ano sa pa na ko day? Tadi dito day. Sino naman ko nakakuha ng lipstick ay dapat katong nanusong classmate pa na nung ano di man mo pang lipstick. Kasi among grupo po di pud kayo yung lipstick. Sa college na. College na mi. Pwede gyud yapon ko lipstick ko pero di gyud ko na everyday. Kung ba, pa-lipstick kon ba mo sa maestra ninyo. Di man Kami kay, di ko mi day nga, palipstickan mo kailangan mo pagwapa. di pagwapa ka ng presentable inyong nang ba kay future kon ba mo. Kana mga future professionals or kana may na ba dapat inyong nang dili mga Ginoo kung marang mo nikat-kat og mangga ni naog ang grabe kahagard kay mga naw ana ba. At least light lang ang lipstick ba, light lang ang lipstick kanang very light lang gyud respeto lang ba. Ang inana sa amo kay idok. Sila kay kailangan din sila magpagwapa. Apil sa ilang grades. Gay? Hmm. Mo kay ingnan man na. Kailangan mo kanang light lang gyud di po na isa niyo mura mo gikan og kuan. Gikan mo nag-apil mo kanang pageant. Ako ay nga imo nga isa. Kurot. Abi pa lang ninyo gamay kaon. Gamay ra dato day. Tubig na magud ni Marta lang. Nabusog na pa ko. Tsada to kapang ani ba? Mo tumil. Juice o original nga juice.